Nagukoy-okoy man ka diya. Unsa naman pug ka? Naigon po gabi, Pastor be. Unsa naman ka? Sige na naman kag panaygon. Yes. Kang palit na kong regalo ba? Amo ba? Sige. Tama Banat na diya, siya, kanta na. oy. Taro nga. Bantay ka. Kanta na ko ah. Sige, kanta na kay. Matulog na ko. Kay ka niya, Pastor ah. Okay, kanta Taro na nga, ko bantay ah. ka. Nah, unsa man na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Pasko. Yung Pasko sa imong kunot nga birthday man tayo mong ikanta na unsa man Pastor ka. ay siyempre, birthday ba yan ni Jesus oh. Lagi pero kana puduntang panganta pud sa Pasko. Ay, Kanang pang Pasko ba? why are you not? Why are you not sa imong kunot? Dili man ka musugot sa ana nga kanta, Pastor. Dili lang ito ana, gusto na ko katong pang Pasko gyud ba? Bebe ka ng kanta nga pang Pasko be. Sama ning tawaan na, oy. Sige pilihan na ba kayo Abi, matulog na ko? kanta na lang kung lahat nga kanta, be. Pantay, di na po ka mga taga. Niadtong 1963, bulan to sa Disyembre. Dito sa eskwelahan, nagbuhat kami Christmas tree. Taas ang among Christmas tree, tumoy sungko sa kisame. Dagan ang mga suga, may pula, asul o berde. Namatay o galit ang kuryente. Nangit-ngit amo ang Christmas tree. Wala man di ay may kabayad sa kuryente. Nakurat me kagiputlan me. Ngit na among Christmas tree. Sama na Pastor kape na kayo. Be, bayad be. Bayad sa imong kigol nga, way lami. Yes. Nga po na mong style oh. Bayad kay mo ra magna kulangan ko ato. Sakto. Kilan ay. Ayuha lagi. Katulo na ako ni Pastor. Puro ni Motiway. Sunod na lang kamo kay kwarta. Diyan ako ay.